Um, Hello mga guys, good morning. Ano po ko, si Pilar, mag-istorya ninyo. Kumusta naman mo? Through my experience sa aging adlaw. Grabe kayo kusuging ulan, dalugdog, kilat pa imo nga gasanga-sanga. Pero salamat sa Ginoo, um, naabot jud ko sa kuang trabahoan. Oh, dayon. Pero abi ninyo no, grabe jud kaayo ang kakurog sa kuang legs kay kanang um, ginervyos nako. Oh, dayon. Halos dili na nimo makita ng ikatulo nga sakyanan. Gikan sa ako sakyanan din sa front nako din ikatulo. Dili na jud makita hadlo kaayo. Then ma-feel yun ako ang sakyanan nga kanang mura siya galutaw na kay dili kay ka grip ang ligid sa kalsada, sa simento sa kalsada, kay in between sa ligid sa kalsada simento is water. So lisod jud pero salamat sa Ginoo nga survive na ko, ampo lang jud ko, pero walay hangin kay napatoy hangin. Mustambay na jud ko sa dalan, padapli na jud ko. Nana po yung mga cars na nangunong na nasa daplin. Diyon, akong nahuna og musta pug ko, mag-call in ko sa trabaho nga malate ko. Samot pong mahadlok ko kay kanang magsigir kong tan-aw sa kilat, hadlok ba kay mura kag kan-ong kilat. Kay ang kilat dito mo jud siya branches na gid siya. Ay ganang sanga-sanga na ba niya gilipti din. Musunod din ang kakusog sa dalugdog. So, grabe hadlok jud. Salamat na lang sa Ginoo nga naapod siya gilid nga car. Una nako katong kauna nako nga nag-flash yang light for emergency use. Sa ato pa kung hindi na gid mo makaya mag uh, i push lang nimo tong button for emergency aron mag-flash na siya di ang luyo is aware na nga ikaw pud kasunod bantay na pud kapahinay na pud ka at least guide to siya nimo. So anak kanindot kay parehas may padulngan nga trabaho. Nala ko sa next sa at mga building siya pud dire. So kasunod jud ko niya. So praise God nga it was a very victorious biyahe gikan sa balay padulong sa trabaho kay ang among balay up to the work site is 30 minutes to drive. Pero depende po na sa pag-drive ko. Mag 75 miles per hour ko. Kusog-kusog jud. Mga 20 minutes ko abot pero kanang maghinay lang ko. Minaw ta gospel music. Lami kay paminaw ba nga kanang early in the morning maminaw kang music about gospel. So ma-refresh imuhang una-una and spiritually nag-istorya kasi while naminaw sa music, sa gospel. So, yun na ko mag-drive. Pero okay ang tempo. Makapakusog ko pero kanang tempo nga hadlok jud. Na ay mga typhoon hadlok jud. So, pasalamat jud ko to sa Ginoo. Pasalamat jud ko nga abot sa jud ko sa kuang gate labuan maski nakapark na ko sa kong parkinganan. Grabe gyapon gadalugdog, kakilat mga almost kuan gid siya mga 2 hours kay 1 hour na gudaan tong diri pa ko sa balay ng andam yung pag plus travel pa nga 30 minutes. So hadlok jud kayo. So naabot jud ko sa kuang trabuan. So dako kang pasalamat sa Ginoo nga iya jud kong giyahan. Siya jud akong driver. So sige guys, sa sunod na pod na napugay i-share ninyong istorya. Bye bye. God bless you all.